Na, na. Gamay. Asa kita nang bet? Dah, baik. Dah. Dako. Gih, wah. Hay siya nagbalay. Dali oh. Ako dali oh. Ano? Hindi maklaro man. Klaro eh, wah. Madik. Di bugno tawag ma. Di bugno lagi tagma. Tagma mo. Na kana dito na sa kuno. Kato na yung dito sa tuwa. Aw mo ah. Nara. Ay, pati. Tugkong din na. Tugkong? Dre, pikas. Hala, ang pinakahuli. Dako. Tambul. Lawan sa maning. Kuha. Na may tambul. Kuha mga amigo. Gamay. Nga. Sa pikas. Da. Wow. Amigo, perting kada kuha na amigo. Wah, sabaw. Wow. Dako man di oh. Sabaw. Ira, pareha tabi color ben. Parehas sila. Asa na Na? Yes, lupay ka naman. Lulo. Tako ka. Eh, iwag niyo ba? Nawala. Ala, nawala yan. Larna. Nawala yung daw ka. Tingala na niyo. Nawala to ah. Ala. Tulog eh. Giro riwan. Ano? Oh, koyoy. Ayo. Go. Kana Dex. Solo sa balay ni. Dagan ko na po yan. Dagan ko. Diri sa ko solo sa kwa lo Pasay, sa kwara ko. Papasay. Dagat potay dagat ay. Oh, wala na si spot. Dagat to ah. Dagat ba. Solo Dex. Di ka? Uy, biaan to taan eh. Daben. Asa ba? No? Tiyan na ko eh. Nada ko eh. Dok. No, asa ba? Kawan na klaro. Tiyan na ko Dex ay. Sam na tugla mo yung ora. Pati pa di. Bro. Isira ko, di puding ang dako, di puding gamay. Gamay kayo. Gamay na lang, bugno. Oh. Bro. One, two, three, go. Boom. Oh, yun, lapos. Shoot. Kuha. Kuha. Palpaka. Gamay din na rin. Palpaka, dyan ni mo. Uy, nakuha sa lawa eh. Itay. Ayaw lang. So mga amigo, kaning lawa mga amigo. Bakiki nga, usay nga na ben. Bakiki nga putian. Ang kita lagi. Bakiki nga putian. Dai mo ben. Ay sa itandog ka ba? Pati. Dako na. Ay, bugno. Dalan na sablo, dalan kamang. Tuara mga amigo, tuara. Sipo ada yun, Jim. Ituman oh. Kita na ituman mga amigo. Usa ka bok ituman. Ako nang kumkumon. Dako ani luwas. Dako din ka. Dako ba dai? Amo kitaan ben? Daw ka ben? Mana ako una nakita nilang tise. Katong yang nakita sa kuha? Oo. No. Dako eh. Kuha masaan ko na ben? Imo Dex, dago imo nakita Dex. Nagagmay kayo. Nakabats. Oh, draw. Na. Di bugno ta. Ini ko gamay ra nek. Na gamay. Dago bakit ang lawa GB doy. Amo nga kusog kang ispat. Aba ko sa kay spot nagmay kay nakita. Dako yung kita na. Gabi mga amigo, nanulo me. Kami tulo. Ipang ko na mo nakitaan. Na? Nek gamay kinik. Na ibugno dek. Balag mga matay nek. Na. Sige. Lawyer na.
Luya. Ayun. Kontistingan na mong lawang na nakitaan. Oh, ala. Oh? Ilang. Ready, kita dek. Dugtian eh. Balang mo natin. Lolo. Dek look. Agay. Dagan lagi ako ah. Dagan. Dako mungkin na kajibin na ito ko ah. Lami ka pa na. Gumo. Ay. Ako man bukan lawa dek. Kabita? Nagkupras mo tower ay? Le. Ay ba akan ni ano dek? Diri ka dek so. Tower may dagang lawa. May nanuno kayo. Dagko kalawa dito. Ayaw, ngano? Dali. Di mata ko ay. Lupin mata ko. Di ibang kalik. Tabla man to. Pagka na. Lamingan mo na to na. Ako ada mo yung mat. Dako nya umuli mga sulayan god. Kana. Oh kana nik. Mat kita nik. Ay kana itu man ako. Mat si kita. Hi kato. Hey, pay. Anak. Lolo. Oy. Kaya. Dako may adik oh. Mat si kita sa itu. Dik, dako na dik. Umay ay. Ini Dali. Umay lagi. Mat si kita sa itu. gabi pa man ako nakitaan ko Ulit dali. ka na ba? O kali. Oh, kana. Mindagan kini ko. Dali. Imo man dik sa nakitaan dik gihatay nang buwan. Ako ang gani oh. Gihatay Kana. kana. Ya, hatagoy. Iyan ta. Pa ato ba nga po na mo do? Ano ba? Nuboton mo to na. Di ay. Bakit doon? Dalawa, malawaan eh. Sagingan mo ta. Lingod ko lang mo ibat. Lingon ko lang mo yan. Bulami nga sana. Ay kita ben. Butang! Iko na. Ang saging nga. Ito lang kuhan. Basta na yung maisa na Dito may lang tilokon yun. kumbe, lang tisek. Boss. Oo. Daga. Dito, Wala, dito nakakita si Jibig dako kayong bakikiyan. Dili oy dito babaw pod, babaw. Babaw lang tisi. Gani, babaw lang tisi gani. Katumaisan lang tisi ba? Duha ka na ilang ko na ubos ang tisek. Wala sprayan ay. Sabihan? Wala. Katumaisan, kay kita siya dako kayong bakikiyan. Tama. Kita ko rin. Lolo, ang ning dagan. Pakita ko rin. Nay. Ben, pakita ko Ben. Nakuha sa lawan yan lang diyan, kita diyan. Kamro. Dua ka buok, Mm. ang usada. Kuroy. Kita ko Ben. Ila yung itong isa. Nakuha na ibin kita rin. Pakamanggod. Ano? Ito. Kanina Kanira lagi. Sagan. Kanira lagi usanek. Kay dako. Dako. Bugno to ben. Haman yung man ben, buka lang mo. Kanina ko. Iring. Ning ko sa polor. Liko. Oo. Ko man. Ada bukian be suklan ko to. Ulan. Suklan mo na. Kamay kini eh. Kata-kata nang dadakan mo. Dili. Pagdadakan mo no. Mali. Sige, suklan mo na. Bahalag ako. Dili atagbo ta. Barindot ng away ba? Last ng away. Nadayangat mo mga. Dili. Dili. Kot. Wala. Nyara dako yun mo. Tanaw pakita sa mo dako yun mo ayot. Okay mga guys. Nyara. Ah, gapmay kayo mong lawa guys. Oh, nangiti guys. Gigi. Guys, guys. Karan hagbon. Gidagan. Balik pa. Saom na ako. Balik Saom kaya siya ako. guys. Ano to? Paakan no nakuha no ng kagwang ni ron. Say away ani mo yimin no. Sikat! Ala, alarma. Ulo. Lolo lagi.
Iyaw sa ko na. Agay. Udah deh. Di mana kita mending ketalawan kok. Tanaw. Gay, gua na usay away na bisa ambak lang nagkalit no. Paprito na bulan. Pilih ta kininto sa dek. Sugal di ko na. Sugal ko na bunti. Ah, wa may away ni Ben. Bantog ra. Katong tamburan mo. Hala. Posto. Unhan. Mhm. Katong tambulan kay mag-uyog-uyog. Uyog. Awa may klare. Ayaw gi papa. Hala, wa di patay. Ay na kulay. Kulo. Kami. Stop! Dek, yun na ganun tamburyog na ko eh. Di yun tamburyog. Si Isok sa kalibutan. Sige. Yun na ganun tamburyog na ko. Nah. Kaway buot. Wala ko pinawilde. Na. Ay! Halo. Lah, Lagi kumot. Isog ni Lagi Isog. kumot. Lu. Ikuso na. Lagi ko. Nga, nangisog yung monek. Na, grabe iso guys. Ah. Butang ba? Butang ba? Lambor ah. Butang ah. Rag. Lambor. Hoy. Patyo na kaniko. Pation, uli putos. Patyo na. Ayaw gi. Step ni Loa. Na, unay putos, unay bay. Haom ka na yung mga ben. Na. Pilid ako ah. Usukol lang. Kaya yung tamburyog oh, nindot yung away niyo. Lolo, kondo, Agay, giputlan. Nagbungita. Lagi kaon. Nagpungita. Ay, sa aba. Uloy. Alay. Suklan. Alay. Daw gitu yan. Ang madaw ka na ben, igbubugnon ako na ben. Betul nih. Oh, kana. Nyara. Putlan. Haom mo yo. Bili. Basta bulan ay. Kuasa na mo kayo na ko. Ayaw. Kana nek. Ye. Ah, asa ni? Kana mo na. Mana ni? Oh. Lo. Naubos si Monek, naubos.